si Kristo, walang hinadawatan. Muuban ka ba? Muuban ka ba? Sa pagbalik niya, Mangandam kita. masinunyag, wala na'y panahon. Bisan bayan, ulahin na ang tanan. Muuban ka ba? Muuban ka ba? Sa pagbalik niya. Bueno mga kaigsunan, na maayong gabi kanatong tanan. O gatong pasalamatan ng Ginoo nga diin nakahimutas sa pagsibya pagpamalandong ning touch na sa kagabion o gatong gikumusta ang tanan nato nga mga team debaters sa 3E Media kapaglaom o gatong pasalamatan nga daghan sa ato karon nga mga kauban nga willing mga kapaglaom alang sa depensa sa kamatuoran. Apas dili pa ta magsugod mga kaigsunan magampo sa tasugdan nato sa pagampo. Dalaygon mahimayaon ang mga Dios, salamat Ginoo sa imong kaayo sa imong pagpakig-uban kanamo sa kanunay. Salamat sa pagtubag, pasiloa kami sa musala sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kaigsunan, minaw sa tag-awit, pag-andam. Gikan sa ay ni mga kaigsunan kay mga kauban ra nako ni diri sa Surigao mga kaigsunan kini sila. No? Siya sa kapangalan, tingali, ikaw dilianda. Kini ang katapusan, nining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Dahil kini ang katungganan ka. Muabot ang dakong katalagman, nining atong kalibutan. Balusan gayud niya ang tanan, maayo ug ang dautan. Kini mang katapusan, nining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos o bantay ang sugo niya. Kay kini ang katungdanan ka. Andam na ba ikaw igsuon sa ipahamtang sa Diyos nga hukom? Basin kung ikaw maluya pa, pagtuon
aduna pa'y panang. Ayaw paglangan, iksa. Sama mo si Kristo nagtarang. Kanimo nagaawhag. Sa kasakit siya mulipay. Sa kasubo siya muhupay. Ibaluing laglagon ang kalibutan. Silutan ang dautan. Busa alagad karon iksa. Kini mang katapusan, nining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos, o bantay ang sugod niya. Kay kini ang katungdanan ta. Kini mang katapusan, niining tanang mga butang. Kahadluki ang Diyos, o bantay ang sugod niya. Kay kini ang katungdanan ta. Kay kini ang katungdanan ta. Ito mga kaigsunan, padayon ta diri sa atong tulumanon paguting kay sa kamatuoran atong pasalamatan ng the fishermen, the fisher of men. Okay, maayo ni. Si brother Cesar Cuadra, ang pinagkagwapo din sa the fishermen, the fisher of men. Okay, padayon ta diri mga kaigsunan diri sa atong paguting kay sa kamatuoran. Ang atong isgutan karon mga higala, naluwas sa grasya o pinagi sa grasya. At apan sa dili pa atong kumusta mga kapaglaom si Ildefonso Cubil, maayong gabi Brad Jerry o gikan sab ni atong higala si Marnit Canoy de la Piña. Happy midweek everyone. Shout out watching here in Lanao del Norte. Keep safe everyone and God bless. Thank you very much. Regards lang ko dyan ni Timbangan sa Katarungan. Okay, na Giovanni Abseheldor, happy midweek, Brad Jerry, God bless. Thank you very much. Happy midweek, Brother Kuya Jerry, gikan ni Fifield Gustav. Okay, salamat sa inyong pagpakiguban kanato ning takna karon sa gagabion. Dunay mga pito ka pangutana higala. Napulo ka pangutana. Kining napulo ka pangutana ato ning tubagon mga kapaglaom. Unya naglambigit kini siya higala sa gitawag og naluwas sa grasya. Okay, karong panahon na mga higala dunay daghang disgrasya. Ang pulong nga disgrasya mga higala wala mahusto. Mo nang nadisgrasya. Sa panahon nga mag-drive ka, dili mahusto ang imong pag-drive, disgrasya. Apan kung na mahusto, ay grasya na. Ang imong pagdumala sa imong nga negosyo, kung na dili magkadimao, ay disgrasya. Pero magkadimao ay grabing grasya, mga kaigsunan. Mopod na nga, wag na doon mga tao nga mag-invest, nga makatunong og scam, o disgrasya. Pero makatunong pog mga maayo, o grasya. Manay gingon mga kaigsunan, ang atong pagalagad sa atong Ginoo sa mani, grasya o disgrasya. Muna ni, ato ning atun-an mga kaigsunan. Unsa man ang kahulugan kapag laom sa grasya. Si kinsa man ang gihatagan og grasya og sa unsa man ang tao nga makadawat niining grasya. Ang uban nagunahuna kapag laom nga kaniadto sa wala pa si Kristo. Ang tao maluwas pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Apan human si Kristo mianis kalibutan, ang tao maluwas pinaagi sa grasya. Kini sukwahi sa balaang kasulatan tungod kay Biblia sa tinud-anay nagaingon kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios
gipadayag Tito sa iyang kapitulo 2 bersikulo 11. Oh. Gato sang i-greet si GL Bo. Basa po na akong greetings, Brad. Jerry GL ni. Okay. Kumusta mo diya, bro? GL. Diya sa Surigao City o diya sa Badass nila ni Pastor Bo, mga kapaglaom. Muna ito nga murag karon pa mangganitan-aw, no? Karon pa kanibalik GL. Karon pa kanibalik ba? Murag dugay-dugay na kang wala maka tan-aw na ning atong sibya sa pagutingkay sa kamatuoran. Okay, mga kaigsunan, arita sa unang pangutana. Si David nakasabot ba nga ang tao dili maluwas pinaagi sa binuhatan? Nakasabot ba si David, mga kaigsunan, o nahibalo ba si David nga ang tao maluwas pinaagi sa grasya? Si David nakasabot ba nga ang tao dili maluwas pinaagi sa binuhatan? Atong basahon ang Roma sa iyang kapitulo 4 bersikulo 6. Sa ingon ini usab si David, nagahisgot sa kalipay ni adtong tao nga sa Dios ginaisipan sa pagkamatarong gawas sa mga binuhatan. Ay klaro kay mga kaigsunan. Kung arigod ta magpasigarbo ta sa atong mga buhat, unya wara ba ta kabantay mga higala nga kining atong mga buhat, mga kapaglaom, wa na din ni magkadimao apan sa atong unahuna grasya ni. Sa atong unahuna, mga kaigsunan, maayo na gyud tang pagkatao. Sa atong unahuna, grabe na gyud ta kaayo, grabe na gyud ta ka-street. Apan sa pananaw sa Dios, mga kaigsunan, wala siya magtan-aw sa gawas kung sa posisyon nimo, kung sa imong tinindugan o sa imong barog o sa imong pagkatahom, sa imong pagkagwapo o sa imong pagkagwapa. Apan nakita sa Ginoo ang imong pagkamatinud-anon, diha na makita higala sa imong kasing-kasing, no? Wala, mga kaigsunan, muna si David nahibalo siya, mga kaigsunan, nga dili lang kay pinaagi sa binuhatan kay ang atong pagkamatarong daw sama lang sa usa ka trapo. Mao na nga nagingon ang balang kasulatan nga kinahanglan gayud nga atong dawaton si Jesucristo kay siya mo'y atong grasya, mga kaigsunan. Unya nagpahayag po si Manggialamong Solomon nga ang grasya purong-purong sa ulo. But pasabot, mga igsuon, sa Old Testament diha na ang grasya. O dili pwede higala nga kung imo lang ipasigarbo ang imong pagkamatarong nga kinaugalingon nga pagkamatarong. Kadong pangutana, lawas sa pagkatinud daghang mga higayon nga si Moses nagahisgot may tungod niining grasya nga mahikaplagan dinhi sa Exodo, mga kapaglaom. Agano, Exodo 34:6, anaa usa ka Dios nga maluluyon, mapaunguron. Sado pa, ang grasya, mga kaigsunan, mauna siya ang kaluoy. Kaluoy diha na, mga kaigsunan, no? Nindot kay ikatulong pangutana. Giunsa man pagluwas si Abraham, Roma 4:1-5. Atong basahon, mga kaigsunan, ang Roma 4:1-5. Sa kang Abraham ni, mga kapaglaom, atong basahon, mga kaigsunan. Atay Bible dire, mga higala. Okay, 4:1-5. Kung sa gingon dire, atong basahon. Bato badre, og karon unsa may atong ikasulti may tungod kang Abraham, ang atong ginikanan sumala sa pagkatao. 2, kay kon si Abraham nahimo pang matarong tungod sa iyang binuhatan, nan aduna siya ikapasigarbo apan dili sa tubangan sa Dios. Kay unsa may giningon sa kasulatan, si Abraham mituo sa Dios ug kadto giisip kaniya nga maoy pagkamatarong. 4, kay ngadto sa tao nga nagabuhat ang isuhol kaniya dili maisip nga hatag kundi ingon nga bayad kaniya. Bersikulo 5, ug ngadto sa tao nga wala magbuhat kundi nagasalig kaniya nga mao ang nagamatarong sa dili Dios nun. Ang iyang pagtuo pagaisipon nga maoy pagkamatarong niya. Mga kaigsunan, si Abraham, mga kapaglaom,
Unay gingon mga kaigsunan nga ana-ana sa panahon ni Abraham nga nakadawat siya kaluoy sa Ginoo. Nagadawat siya mga higala sa grasya sa Ginoo. Unya dili lang kay pinaagi siyang binuhatan, mga kaigsunan, kundi pinaagi siyang pagtuo. Ang pagtuo sa mga butang nga wala nimo hingkit Kung ikaw matinud-anon sa pagtuo, nan kung sa dayag mas labaw kang matinud-anon. Muna'y gingon mga kapaglaom nga ang Biblia nagsulti nga sa wala pa si Kristo diya nang daan ang gitawag og grasya, mga kaigsunan. Sinuwi na luwas usab pinagis pagtuo nga makita si Hebrehanon sa iyang kapitulo 11. Mausab si Moses na luwas pinagis pagtuo. O mabasa sa nato sa Hebrehanon 1:24 hangtod 26 nga ang Israel adunay mensahe sa kaluwasan sama nato karon. Ato nang mabasa sa Hebrehanon 4:1 ug 2. Mao na ang tubag sa ikatulong pangutana higala. Mabutag ikaupat, ikalimang pangutana minaw sa tag-awit mga igsoon. Aduna bay kaupat ka pangutana? Aduna bay gipakamatarong pinaagi sa buhat sa balaod? Naa ba kunoy gimatarong pinaagi sa buhat sa balaod kapag laom? Atong basahon ang Galacia sa iyang kapitulo 2 bersikulo 16. Unsa may gisulti diri higala? Nasayod nga ang tao dili pagamatarungon tungod sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Unsa day? Og kami mituo kang Kristo Jesus aron kami pagamatarungon pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Dili pinagi sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan. Kay pinagi sa buhat sa pagbantay sa kasuguan, walay bisan kinsa nga pagamatarungon. Tinuod na mga igsoon. Walay sugo sa amo nga mo'y musweldo nimo. Walay sugo sa amo nimo nga mo'y mutabang nimo. Ang nagsugo mo'y mutabang nimo. Dili makapahimog sweldo ang imong trabaho, kundili ang makahimo umusweldo nimo maugayod si Kristo, mga kaigsunan. Maugayod ang imong amo. Ang kasuguan dili na makaluwas nato, guide lang na matud pas Biblia. Ang kasuguan nahimo lang kining mag-aagat nato ngadto kang Kristo pinasikad sa atong pagtuo. Galacia sa iyang kapitulo 3 bersikulo 24. Unsa man gid ang grasya, mga igsoon? Ingon ani. Ato na lang gibalik-balik diri mga kaigsunan, pero nay uban wala pa makadungog. Atong taga-ag sample mga igsoon para mahibalo tag unsay grasya. Nay usa ka insek nanweldo mga kaigsunan. Iyang gipangsweldoan ang mga tao. Iyang gisweldoan mga igsoon. Unya nakita siyang tao nga nagalakaw o iyang nakita nga kini adunay dako nga problema. Adunay dako nga suliran. O na nga tan-aw niya nga masayko niya mga kapaglaom nga adunay mga suliran, mga kaigsunan. Adunay mga problema. Yang gitawag sa insek, aridre. Ako, ato ba sa insek, ako hatag nimo sweldo bisan ikaw wala trabaho. Ako lang luoy nimo. Ako sayko nimo nga ikaw wala trabaho, wala kwarta, ikaw gutom. Unsay ingon sa mong tao, luhod mga kaigsunan, nagpasalamat sa Ginoo. Lord, thank you very much. Nay taong naluoy kanako. Salamat sa imo nga pagtubag sa ako mga pag-ampo. Nangayo siya pasalamat sa maong insek. Sir, salamat kay sir. Sir, bisag unsay imong isugo nako ako tumanon. Salamat sa grasya imong gihatag kanako. Mga kapaglaom, ang grasya di ay makapagaan sa pagtuman sa balaod sa Ginoo. Dili kay mutuman tag balaod, mga kaigsoon, aron maluwas ta. Kun dili higala, dawaton nato ang kaluoy, ang grasya nga mao sa Ginoong Hesukristo. Onya, ang grasya, mga kaigsunan, sumala sa Santiago sa kapitulo 2, bersikulo 13-14, nga ang kaluoy magadaog sa paghukom. Og diya lang ta ang atong dag-anan kapag laom. Ang dag-anan sa mga tao, kana lang yung kaluoy. Kay kung walang kaluoy, mga kapag laom, wala kitay kaluwasan. Ngano higala nga wa man tay kaluwasan? Unsa may ipasigarbo nato ang atong pagkamatarong nga sumala pas Biblia, ang pagkamatarong sa usa ka tawo sama lang sa usa ka trapo.
usa ka trapo mga kaigsuunan ug dili angay ipasigarbo. Layo ra gyud tas tinuod ning atong pagkamatarong higala. Layo pa ang atong pagkamatarong, wa pa ta moto magsugo. Na unsa may tawag sa Ginoo nato ana. Wa pa gani kay siguro nga tagaan ba ka grasya, unya nagsungag-sungag ganas balaod sa Ginoo, samot na. Ang kaluoy higala bisan tuod dili ka makatuman sa balaod kung nahuna nimo di ka katuman apan wala ka magsungag sa Ginoo. Di pa ka katuman, sungagon pa nimong Ginoo nga asa man di man angay tumanon kay nawala naman Unya nawala, dili magpatay, dili mangawat, naaragyapon sa iya. Dili manapaw, naaragyapon sa iya kay naa say relihiyon. Mao na mga kaigsunan usa ka makasusubo. Bueno, arita si kalima nga pangutana mga kapaglaom. Unsaon sa tao ang pagkamatarong atubangan si Ginoo? Roma sa iyang kapitulo 3:24. Ilista ninyo mga kaigsunan kay mga teksto ni higala gikan sa balaang kasulatan. Matud pa nga sila pagkamatarongon pinagi siyang grasya ingon nga gasa. Pinasikad sa pagkatinubos tungod kay kang Kristo Jesus. Unsa di ay mga kapaglaom? Sila pagkamatarongon pinagi sa iyang grasya ingon nga gasa. Pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Dili mga higala sa atong binuhatan, wala ta nagpas-an og mga dagko nga mga buhat para maluwas ta. Gipakamatyan ta sa Ginoo mga kapaglaom. Nga nagpasabot kini higala nga ang atong Ginoo nagpakamatay kanato nga dili pinaagi sa atong maing binuhatan. Nagpakamatay siya tungod kay siya nahigugma kanato og iyang giluwas ang kalibutan mga kaigsunan. Matod pa diya mga higala sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Kana nga pagkapulo nga iyang gihatag ang bugtong anak aron walay mawala, walay malaglag, kundi makabaton mga kaigsunan sa kaluwasan. Og mao kanay giingon mga higala, naluwas sa grasya. Naluwas sa grasya. Magkanindot nga mga pasalig sa balaang kasulatan mga kaigsunan. Pagkanindot. Mga kaigsunan nang ato sang patalinghugan kining di ta mapulaan ining gugmas Ginoo nga bisan sagbot mga higala iyang nga gitawag higala nga gipangga o giamuma mga kaigsunan, no? Mo na og atong patalinghugan ang jutay nga mga sagbot. Sa panahon na wadaan, ako sa paglaom, naghunahunang may Diyos na tagat. Apan siyang ihonghong, ako di malimot. Ilantaw ganing jutay nga sagbot. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malibot. Isang kanunay gitumbang sa dapling sa mga dalan, apan iyang gipatubong daon sa panadon. Ako karon naghangyo sa atong manluluwas, sa pagluwas daghang mga kalag. Bisan daw ay tubag niya, apan siya nag-uban. Nasayod siya sa mga handungtan. Ang
jutay na mga sagot, ang jutay na mga sagot, bisan sa jutay nga sagot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitungpan sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitungpan sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Apan iyang gipatubo daon sa ang balaan nakasulatan, gitugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugo sa Ginoo, sa wala pa siya mukayaw sa langitan, nagtinunan kisugo niya. Lakaw kamo, isang yaw ang pulong ko, karon natuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy anan sa tanan nga balaan. O balik si Jesus dinhi sa kalibutan, kuhaon og lalinon ang nagtuman. Pusa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato ng isang yaw ang mga pulong niya, kay hapit na hukmi ang kalibutan ta, magmadasigon kita aron di ta paninglan sa dugo sa katawhan, karon natuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy anan sa tanan nga balaan. O
salamat kayo. Okay, nang padayong diri mga kapaglaom. Dong padayong diri sa atong tulumanon mga higala pag-utingkay sa kamatuoran. Ato ning tiwason pagtubag ang mga pangutana mga kapaglaom. Ano ito si kaunom nga pangutana? Sa kang kinsa nga buhat ang pagkamatarong, pinaagi sa pagtuo, magasandig. Ato kanang mabasa sa Roma 3:25-26, nga matod padri nga gitanyag sa Dios, ingon nga halad pasiguli pinaagi siyang dugo. Sawang halad niya pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini mao'y nagapakita sa paggabatarong sa Dios. Kaya ang iyang langitnon nga pagkamainantuson, gisayloan man lamang niya ang kasalanan niya, nangahimo kaniadto. Kini mao'y pagpamatuod, karong nga panahona nga siya matarong o nga siya mapagamatarong sa tao nga mao'y pagtuo kang Hesus. Roma 3:25-26. Imo nga nakita higala nga ang pagkamatarong nagasandig lamang sa Ginoo. Ang langit nong maghukom, iyang gipadayag si Kristo aron sa pagpakita sa iyang hustisya, pagkamatarong. O giyausab nga namatarong sa bisan kinsa nga nagasulob sa pagkamatarong ni Kristo. Mga kaigsunan, kung kita ragyoy sa ligan higala, wala gyud tay mahimo. Christian without Christ, I am nothing. Wala ko'y mahimo kung wala si Kristo. Ug ang akong pagkakristohanon walay pulos. Ngano man, without Christ, I am nothing. Una nga, gikinanglang yun nato mga igsoon, dawaton sa Ginoong Kristo. Kaya ang tanan higala naa kaniya, ang tanan mga kaigsuunan, walay kapakyasan, wala mahimo ang tanan pinaagi kang Kristo. Philippians 4:13, pinagi kang Kristo mahimo ang tanang butang. Muna mga kaigsoon. Arita sa ikapitong pangutana. Ikapitong pangutana. Unsa man gibuhat sa Dios aron ang tawo maluwas? Ato nang mabasa kapag laon Hebrehanon 4:15, basahon nato. Siya nga nagabuhat og duha ka butang. Una, iya nga gikuha ang hukom sa kamatayon. Ikaduha, siya mihatag og hingpit nga pagkamatarong aron ang tao may maayo nga relasyon ngadto kaniya. Iyang gikuha ang hukom sa kamatayon, pinaagi sa kamatay ni Kristo, iyang gihatag ang hingpit nga pagkamatarong. Pinaagi sa hingpit nga kinabuhi ni Kristo dinhi pa sa kalibutan. Hebrehanon 4:15. Mga kaigsunan, wala gilain nga atong dangpan si Ginoong Jesucristo gyud. Imbes kita'y mamatay, siya nagpakamatay alang kanato. Imbes kita mo ilansang, siya nagpalansang.